Gikinahanglan ba ang pagpanguros? Ang mga Protestante, gisaway nila og ilang gikahadlukan ang pagpanguros, dili sila niini. Ngano ba? Tungod kay ilang gitanaw ang Galacia 13 versikulo 13. Nga nag-ingon ang Galacia 13:13 nga gitinunglo ang gibitay sa kahoy. Sa to pagkadtong gibitay sa kahoy kay niadtong mga panahona ang maong death penalty sa mga kriminal, ibitay man kana sa kahoy, so ilansang sa cross. Mao kana ang dautan nga imahen niya ng cross sa unang mga panahon. Now, ang pag-abot ni Jesus is to reverse Roma 12:21. Reverse ang purpose sa Dios, pagluwas sa mga makasasala. O sa unsa bang paagi nga luwason ang makasasala, siya mismo maoy me-reverse niya na, og siya nga walay sala maoy nagpalansang sa cross. So Roma 12:21, ang to convert, that's conversion. So sa Old Testament, sa daang mga panahon, ang cross mao kana, it is an admitted fact nga ang cross nagtimaan kana sa punishment, nagtimaan kana sa mga criminals. Dautan ang imahen sa cross sa unang mga panahon. Apan pag-abot ni Kristo, ang cross timaan sa kaluwasan. So na-reverse, that's conversion. Dili na bad image ang cross, but ang cross nag-signify og kaluwasan. So sa unang panahon, ang cross, it implies crime. It implies kadautan. Pero pag-abot ni Kristo nga walay sala, iyang gitubos ta. Busa, ang cross dili na imahin ni anang krimen, kundili imahin na kini sa kaluwasan. That is salvation. Reverse, mao nay conversion. Roma 12:21. Ikaduha, mingon ang mga Protestante nga naa sa pinadayag 13 versikulo 16 nga gipugos sa mananap nga mapatikan sa agtang. So ang ilang interpretation nga naa may panguros, so gipatikan sa agtang. It does not follow. It is a fallacy of jumping into a wrong conclusion. Usa ka na kong sayo. Busa, unsa ba di ay ang kahulugan, ngano ba nga gikinahanglan man ang pagpanguros para asa man di ay kini? Usa kini katimaan, sign nga ikaw mi respeto, mi tuo, mi ilang ang Dios. Dunay Dios nga amahan, dunay Dios nga anak, ug dunay Dios nga Espiritu Santo. Mao na nga sa atong pagpanguros, mo acknowledge kita sa ngalan sa amahan, sa anak ug sa Espiritu Santo. So that is acknowledging the presence of the most holy Trinity. Dios nga amahan, Dios nga anak ug Dios nga Espiritu Santo. Maunay reason number 1, the most holy Trinity. Mauna ang gahom sa Santissima Trinidad. Ikaduha, nining igayuna sa Galatia chapter 3 verse 14. Gihimo ni Kristo ang pagpalansang sa cross aron pagpanalangin, ug mao kini ang gisaad sa Dios ngadto ni Abraham. So, even before pa nagpakatao ang Dios, diha na siya gisaad ngadto ni Abraham. Ug ang kahingpitan sa katumanan niining maong saad, Galacia 3:14, mao na mismo ang pagpalansang ni Kristo sa cross. Naon sa bali ay ang kalambigitan niini? Niadtong ang atong unang ginikanan, sa diha nga si Lula Eva mi violate sa sugo sa Dios, mi kaon sila sa kahoy.
It was kahoy. So gikan sa kahoy, didto nahidugmo ang naputol, na-cut off ang relasyon sa tao ngadto sa Dios. Na-cut off diha sa kahoy mismo. Busa, sa kahoy usab ipasumbalik. Diha sa kahoy usab idugtong ang naputol nga relasyon sa tao ngadto sa Dios. Mao nga si Kristo mismo nagdupa sa cross aron pinaagi sa kahoy mahidugtong ang nabugto nga relasyon sa tao nga nagsukad ni Lula Eva sa diha nga mikaon sila niadtong bunga sa kahoy nga gidili sa Dios, gidugtong ni Jesus sa kahoy usab siya nagpalansang pagdugtong sa nabugto nga relasyon sa tao ngadto sa Dios. Reason number 3. Mao kini sa 1 Corinto 1:18. Unsa ba niana? Nagaingon sa 1 Corinto 1:18. Alang niadtong nangawala ang kaayusan sa cross binuang. So niadtong wala gyud mutuo, ilang gihimong binuang ang cross. Binuang kana para kanila. Busa dili sila manguros kay para nila binuang ang cross. Are they correct? They are wrong. Nganong dakong sayo? Diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinto 1:18. Nagaingon si San Pablo, apan alang ni adtong linuwas, alang ni adtong mga gipili sa Dios, ang cross, kining cross mao ang kaalam o gahom sa Dios. Busa sa atong pagpanguros, mao kini ang pagdawat sa kaalam, gahom sa Dios. Apan ang dili manguros, binuang nila ang kaalam o gahom sa Dios. Mao na nga magpili kamo. Doy, magpili. Ato bang dawaton ang gahom ug ang kaalam sa Dios, manguros ang tao. Kay kana gahom sa Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu Santo, the Most Holy Trinity, ang pagpanguros, ang cross, gahom ug kaalam sa Dios. Number 4. Diha sa Mateo 16:24. Unsa bay gipadayag niini? Nagkinahanglan kita nga kun mosunod kita ni Kristo, kinahanglan kita magpas-an sa atong cross ug mosunod ni Kristo. So kining cross pasano nato kana? Do na tay mga problema, no retreat, no surrender. Go forward. Go forward. Ug busa na sa Mateo 16:24, nasad kana sa Mateo 10:34 ngadto sa 39. Nining putuha do natay cross matag usa. Busa sa atong pagpanguros, mao kini ang maisugo nato nga pag-asdam niya ng mga trials nga mantigo kita nga mosagubang sa mga trials. Dili kay nining puntuha talikdan. Sumao ka na ang pagpanguros. That's the courage, the grace to face the trials nining kinabuhi. Magmadaugon ang militant church, magmadaugon ang pilgrim church. Mao na pagpanguros, nagkahulugan gahom sa Dios para kita magmadaugon pag-abot sa mga trials, sa mga pagsulay sa atong kinabuhi aron ang tao mahimong santos. Number 5. Unsay katarungan nganuman nga kita manguros. Filipos 3:18. Unsay giingon sa Filipos 3:18, daghan ang mga magtutuo kansang pagkinabuhi sukuhi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa cross. Unsang gidayag diha sa Filipos
3:18 dinhi gipatin-aw sa Filipos 3:18 nga dunagi mga tao nga magbugal-bugal. Dunagi mga tao nga ang mga taong dautan kaaway sa cross. Kaaway sa cross. Mao nga kunang tao dili manguros, iampo nato. Iampo nato. Samara nga ikaw nakigkontra ni Kristo. Ang cross kabahina sa kinabuhi ni Kristo. Ang cross nahimo ng apelido ni Kristo. Ang cross dili na ma-separate ni Kristo. Ang cross naglarawan sa salvation. Ang cross naglarawan sa kaluwasan. Ug busa ang dili pagpanguros sa tao, ang pagsalikway sa cross, samara nga imong gisalikway si Kristo. And you are becoming the Antichrist. Dili nimo isalikway ang cross. Ngano Mateo 16:24. Mateo 10:24-39. Do na gyud kita'y cross. Ug busa as a Christian, we have the cross. And the sign of the cross mao ang pagpanguros. Mao nay patik nga timaan nga kita disipulo, followers of Christ, mao nay timaan sa pagka-follower ni Kristo. Unya niining tanan ikaunom nga reason. Ngano ba nagikinahanglan ang pagtimaan sa cross? Galatia 6:14 o 17. Magpasigarbo lamang ako sa cross ni Kristo. In other words, kining cross kasakit kini. Pero kining kasakit naglarawan ka na nga pundasyon sa glorified body. Now, kining kasakit dawaton ang atong mga failures. So sa atong pagpanguros, naglarawan ka na nga gidawat nato ang kapakyasan. Gidawat nato ang mga failures. Apan ang failures maoy sukaranan sa kalampusan. Ingon nga si Kristo nagpalansang sa cross apan di ay maoy pundasyon nga siya nabanhaw. There can be no glorious mystery without sorrowful mystery. Ug busa kita usab isip followers musunod ta ni Kristo, modawat sa cross, manguros kita para gikan sa kasub-anan, gikan sa kinabuhi sa failures, gikan sa kinabuhi sa pagantos, gikan sa kinabuhi sa kalisdanan, moabot kita, mudunggo ta sa kinabuhi nga mahimayaon. Number 7, mao kini sa Deuteronomy chapter 6 verse 6-9. Unsa ba ang Deuteronomy chapter 6 verse 6-9? Itudlo kini sa inyong kabataan. Do natay kaakuhan pagtudlo sa kabataan. Hisguti kini kun anaa kamo sa inyong balay o magpanaw kamo. Mao kini pagbalaan. The sign of the cross, pagbalaan sa katawhan. Mo'y itudlo sa atong kabanay, pagbalaan sa katawhan. That is for sanctification. Unya, ikawalo, diya sa Ezekiel chapter 9 verse 5-6. Unsa ba ang timaan? Ngano nga manguros ang tao? Apan ayaw ilakip pagpatay kadtong mga may patik niniputuwa sa ilang agtang. Unsa ba ang patik sa ilang agtang? Cross. Diha mismo sa Ezekiel 9 verse 5-6. Doon nagkatoy silutanan pero nahitabo nga katong dunay patik sa agtang dili i-apil, exempted. Ngano panalipdan sa grasya sa Dios. Ang cross patik sa agtang, timaan kani sa iya sa Dios. Ug busa
Niya sab sa Pinadayag chapter 14 verse 1, kansang mga agtang gisulatan sa iyang ngalan ug sa ngalan sa iyang amahan. Busa sa atong pagpanguros, patik kana sa Dios nga amahan, patik sa Dios nga anak, ug patik sa Dios nga Espiritu Santo. Pag-abot sa 3 days darkness, nining tanan saat kung dunay mga aksidente, dunay mga problema, ang defensa, sign of the cross, the power of God. Mao kini Ezekiel 9 verse 5 to 6 and Pinadayag chapter 14 verse 1. Another reason, diha sa Pinadayag chapter 22 verse 4, unsay gingon sa Revelation 22 verse 4, makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. So sa atong pagpanguros, ang ngalan sa Santissima Trinidad, Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, gisulat na sa atong agtang. Ug mao kana ang gahom sa Dios. Now, another reason, diha sa Efeso chapter 1 verse 13, gipatikan kamo sa Dios pinaagi sa Espiritu Santo. So ang pagpanguros mo ang patik sa Espiritu Santo. Mao kana ang patik. Ug diha sa Efeso chapter 4 verse 30, ang pagpanguros mao kini ang Espiritu, mao ang patik sa Dios diha kaninyo. So ang patik larawan kana mao kini ang gitawag og timaan. So timaan diha sa Espiritu Santo. Patik sa Dios mao ang pagpanguros. Mao kana ang timailhan nga dunay cross, patik sa Dios. Now, sa summary niini, sa karaang mga panahon, ang cross simbolo kana sa tunglo o daotang kapalaran. It is admitted fact sa karaang panahon Old Testament. Tunglo ang cross sa Old Testament. Galatia 3:13. Apan karon tunglo pa dili. Kini pag-abot ni Kristo ang cross nahimo ng simbolo sa panalangin sa kaluwasan alang kanato nga nagatuo. So tunglo kana sa wala pa maabot si Kristo. Galatia 3:13. Apan pag-abot na ni Kristo nga siya nagpalansang sa cross, ang cross timaa na sa grasya, ang cross timaa na sa kaluwasan. Busa ang cross dili mabuwag sa pagka-Dios ni Kristo. Mao kana ang pagpanuggan. Ug busa sa 1 Corinto 1:18, ang cross gahom sa Dios. Gahom sa Dios. Sa 1 Corinto 2:2, wala hikalimti ni San Pablo ang pagkalilansang ni Kristo sa cross. So si San Pablo mismo mi-emphasize unsa jud kasagrado sa cross. Mao na nga duna tay fiesta sa Santa Cruz. Mao kana ang cross kamay nung dano niini dili mabuwag sa misyon sa kaluwasan sa katawhan. Unya Galatia 6:14, mao na kini ang giingon ni San Pablo diha sa pagpanguros nga mogamit kita diha mismo larawan sa cross. Diha sa Ezekiel chapter 9 verse 4 to 6, sa Jerusalem Bible o sa Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa walay patik sa cross ipapatay sa Dios sa paghukom. Niadto karon adlaw sa paghukom. Ang walay patik sa cross. Goodbye. Goodbye. Ezekiel 9 verse 4 to 6. Mo na kinahanglan tagtimaan sa cross. Unya sa Filipos 3:18, para sa mga tao nga dautan, isalikway nila ang cross. Mao na nga kita isalikway nato ang cross.
Filipos 3:18, masud ta sa mga dautan. Sayang ang good work sa tao. Sayang. Busa ang mga dautan nagsalikway sa krus. Ang pagpanguros mao ang pagdawat sa gahum sa Dios. Filipos 3:18, ayaw isalikway ang cross. Kaya nagsalikway sa cross mga tao nga dautan. Unya gipadayag 14 bersikulo 1, gipatik sa ngalan sa Amahan. Gipadayag 22:4, gipatik sa ngalan sa Anak. Efeso 1:13, Efeso 4:30, 2 Korinto 1:22, gipatik sa Espiritu Santo. Busa Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo. Patik sa Dios nga Amahan, patik sa Dios nga Anak, patik sa Dios nga Espiritu Santo. Unya ang pagpatik sa tulo ka persona gihulagway sa pagpanguros. Ang tulo ka persona sa Santisima Trinidad pagalitukon kana. Busa Mateo 28:19 nagaingon si Kristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mao kana ang sugo. 2 Korinto 13:13. Busa doy kitang tanan sugod na kita sa pagpanguros sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Santos, Santos, Santos. Fear